Mupalit unta kog langgam ba? Nah, unta makakuha to rondam. Pila dai mo ha? Balikuan na gud buni, 100. At mura ako to ilang isa. Yo, dako ba dani uy? Impas yung 200. Kaon na ko bi. Dali ni ko rin. Sayang kitong 200 ba? Dasakpan pala pare. Ah, dala na guro ni uy. Oy! Oy! Daghan naman mo kuha, pre. Wala ko ni kuha. Giunahan man minimo, pre. Agin meron. Ulan-ulan pud ba? Daghan gid langgam ron. Kol, saan tayo kol? Manglit-ag ta karon bila. Kau pagkuha pandong dito kau kay mauban ta. Okay, kol, magwasog pandong. Sige, pagkuha na dito kau. Ay, salamat managyod. Kol, asa dito manglitag? Dito, tara. Bila, pagdali dia kay manglit-ag ba ta? O, kol. Friends, diya na ta maglit-ag oh. Nindot karon kay ulan-ulan. Daghan kayo makuha na to ron. Gidala ni mong kuan, litag. Andro. Okay na ni. Sundang. Tara. Naaka si Buni diha no? Kay mupalit kog langgam ba? Murag ningaw man nilang balay. Istinga sana kog adto bi. Istinga na kog adto ilang balay bi. Ayo! Ayo! Uy, tahan bi. Binibot sa kubi. Murag lakaw jud to. Paabuto na anak diri bi. Daghanag pato binuhi nila Buni diri uy. Ug walay langgam, kanina lang jud. Matug sa ko eh. Paabuto na lang ako to. Uy, saan na kol? Lagi itaw na lagi. Nangita pag itag pisto. Obrat diri oh. Dahil tabagay ko ginlo kay para matao na itong isa. Paburo mas basaktan pero nagkan diri diri ha. Dito na po sa pikas ta siguro kita sa gabong pisto. Obrat diri oh kay pagkalan tirada ba. Ano na bilang bra. Awanan gamay para sudod ang langgam ba. Kali nila. Siguro kita raguro ng litag ba. Ako aguro ta ng langgam ron tapos guwapo po kayo. Kini kay ba igo jud maduot jud ang guwanan eh. Bila kay langgam di na jud kabuhi kay lambre manggod. Ya tara, doon na ta. Karon. Init na kayo. Ay sige bila, tara. Pre. Unsa man ka? Litag lagi pre. Namang litag pud mi pre. Nya naunhan mo pre. Naunhan na pud guro mi pre. Ah sige, nya. Magdungan na taon niya agtibaw pre ha. Ay dongan oy. Kasi maguna-una ka. Dili lagi pre kay. Kaya na Ano pre? Ah, sige sige. Ayo ag pre kay alambre ra ba mo pre hugot kayo. May na magklaro ta pre. Vince, sus yangan ulihan na hinuon. Suman. Tara, ilang litag pa, oh. Alambre. Makakuha ba dai ni? Ano? Kabuang gini si paribo ni wa gi kabang kaagan. Na. Dili na mulusot ang langgam. Kabuang. Tara dito to sunahan kay basig matakdan matag kamalasan dia. Hoy. Vince. Napahisa oh. Gani, no. Unsa man ni mura mag taw-taw gatindog man. Gani. Yatay. Kabala na lang tara tara. Sagdi na sino. Ini dia. Pisto ta diri oh. Bunite. Wala ay lang mo himo oy. Gani, no. Ano ya pag mo rings.
Siniguro makakuha yun. Labi dong pa. Para makakatod ka. Kay lisod ang bata nga way nahibalaan. Dali na tayo ang pagpanglit agrin. Kakuha ito. Ano na sinala? Awa. Saon ko pagbuhat. Diya ka. Diya ka. Palidi ako ang tirada. Anak ang tirada mo. Buntod ba ni? Basakan man ang lapsan. Tuluan ako diri. Anak. Anak di tirada. Dito. Tanawa jud ha? Be. Abi nang litag be. Kaning litag. Kani. Tanaw na ri. Diri ka. Anak. Ya, pagtanaw sa kuha. Anak. Pasok mo na. Taas ra. Anak ang tirada anak. Ganaon din pa. Nyambi na be. Muni mga tukog. Kani siguro bini. Kay ulan-ulan tinggawas ron. Gusto man ang mga langgam ron. Butangan mo babag sa tuwa. Anak. Diri pud sa pikas. Anak. Katong ilaha dito kakuha to. Anak. Mo anak man diri. Butangan pud na sa ibabaw. Pagtuon gyud. Anak. Butangan pud na sa ibabaw. Nya diri pud. Anak. Ganaon din pa. Oh, para dili gyud kalusot og dili sila mo agig lain. Anak, nga pagkahuman, kuha kong sagbot. Ano, yan na sagbot. Kuha sagbot. Anak na diha. Anak. Tara, ikas mo ta. Kana, siniguro bila. Tara, dito. O dali, diha, nausam ka. Ay, diri rings. Sao, daghan kay kuan, grabe kurak-kurak diri. Jado. Tauran pa kisa. Kaya kuan ang litag. Anak, tirada ni. Be. Siglig di kakuha ni. May lain sa namin nila diri. Bito. Sige. Tanawa dyan akong trabaho para naadyo kayo matunan. Ana, X di ha? X po diri. Dia. Ya, human. Tangan dyan mo si babaw, ay yung kalimting babaw. Eh para dili sila mo ambak. Ana po si babaw. Di sila mo ambak. Ana ran tirada. Kadto ilaha di gito kakuha. Gani na. Ang PC alambre na ba day manglitag? PC alambre. Gani. Human diri nimo anaan. Na. Pasok kay diri mo. Yes. Lipat na sila. Ya, tara na. Lah, kinsa nang miyo bila? Purog na ituyo na ba? Ito na to ta. Ta. Uwa sa miyo eh. Lah, tiag paa eh. Adarit na podkol. Ay, saba, kay tagsara ni. Mao na, dugay magminyo. Maka nang kaon baya. Tara na, buka naman eh.
Uy, dam. Natulog naman ka. Uy, Buni, nakatulog kog pinaabot nimo. Mupalit unta kog langgam ba? Ug walay langgam, kanina lang pato. Nah, unta makakuha to ron, dam. Pila day mo ha? Balikuan na gud, Buni. 200. Uy, kini. Impas mong tubaan eh. Naanapod ka, Kol. Tuba na pod. Ayun, nagkalampag ya bila. Yo, Buni. Naa kaya to'y makuha. May muuli na ko. Lagi to, dam. Ay kabala ka. Ulat na lang ko dire. Kay karong taon, makakuha na to. Tinuod kaya, Buni. Kinangala ba ako? Nah, buntis di ka, dam. Swerte juga ito. Kaya na buntis na abot. Dam, abot ako ha. Kaya manibaw sa ko. Okay, Buni. Salamat kayo ha. Para dili ko makuhaan. Okay, dam. Ako'y bahala. O nya, matos ako. Kol, muban pa ko. Ayun na bila. Ako rin bahala. May tag makakuha to. Tibawon ta tog dali ron kay basig maunahan ta ni paribo ni. Wa ta kabalo kun sa utok ato. Maong dumi mo. Mao gani no. Tara, humana tog panid to. Balik din ta. Uy, kini. Nilakaw na. Maadto na ko. Impas itong disintos ron. Nakuha ni ako abay. Nah, wala pag yun. Kini kang isa no. Nah, malasa oy. Waud. Asa ka kuha ni ron. Ay, kato ka pare. Stingan akong adto be. Ini kabaw bay. Di arah. Kuha gini na ko pare bay. Kadako na balang gama. Mandali ko kan. Ay, wala pare. At tuko na puluburan ako to ilang isa. Wow, kadako. Lah, berminiting sa unahan. Tuulog ni. Asa ka nito, bay. Uy, tura. Lah, kadako badani, uy. Impas yung dusintos ron. Kini, doon nakabuok. Turog mo sa unahan. Alala, magsabasakan mo tingugar ron ba? Tino ko, bay. Nah, naaalagi oh. Nah, tingugar ron. Uy, ara. Nado ka buok, bay. Grabe, pertihan nila pare, uy. Waon na ko, bay. Dali ko ron, sayang kitong 200 ba? Masakpan pala pare. Ah, dala na guro ni, uy. Pre, sorry kay pre ha. Sayang yung 200 pre, tos lamay pilinom tuba pre ba? Sorry kay pre, adto na ko. Nah, Reds! Sinilas pa. Hindi akong sinilas. Balik ko na to. Oy! Daghan naman mo kuha, pre. Ano ko ako ning kuha? Unsay kuha? Unsay kuha? Agay! Anong nylon man na? Alambre man tayo mo. Alambre man to imo. Na binuang ako. Oy! Oy, pre! Giunahan man minimo, pre. Tambok man gyud ako man ni pre. Imuha, ikaw lagi ang gibaw, pre. Pero nylon man na, pre, oh. Unsa man ka, pre? Pag inana, pre. Grabe. Dami kay inyong tuba mo pre. Oy, unsay Ang pinapi ako am na pre. tuba og magbisyo ka ay migdamaya. Amo man ning kuha, oh, nylon man na, oh. Unsa man ka? Tag-isa na pre. Ah, isa. Ako may nagtibaw na pre. Ako yung tibaw, tara rin. Ikasan kay ka. Ayan. Eh, salamat sa pagtibaw, pre. Salamat sa pagtibaw. Sabi tibaw na isa nang duda. Sugba lang ako. Nana. Pre. Sugba lang ako. Pagilom da, pre. Pre. Kakao tibaw mainit kay pre. Isa lang ba? Dali ragod, pre. Dali ragod, pre. Dali paragod. Kay klaro, pre. Kanay mo trabaho, pre. Ayaw nagpirmamenti ha, pre. Trabaho, pre. Sa pre. Ayaw. Isa. Pre, salamat sa pagtibaw. Tuba na unta. Naabtan pa. Oh, yan. Kinabawian. Oy, wadi tuba. Nungga na ganang minainom tuba ba? Kita na magipatibong pare ato. Maruang pare, oy. Pare, oy.